Madama! Magkausan ang magandang kalaingan mo madamay na! Bahala ka niha! Ito pahilang nila ko niha! Magkausan na lagi ko na! Magkausan na lagi ko na! Ay kong hilaki-laki! Pag-antos diha! Magkausan ako ba? Pag-antos diha! Ay mo to ka gani mong pagkakiriwan. Maprisa ka. Yan ganita ka. Gipabot kang patag pilo ka, gipabot extensionan pero nag-abuso ka. Diha ka pag-antos diha bagay nimo kay mura kag nangong iro diha ka sa kulungan sa iro. Pag-ausan agud ko. Pag-antos diha. Abusada kay ka. Di na lagi kumusab. Bina-request ka Jollibee, tagaan daw Jollibee unya karon. Diha ka sa kulungan, dugpod ako ipakaon sa imo ha. Dili na lagi kumusab, madam. Kumakatol pa kong kamot. Sinsuhan na lang niya kong kamot. Sige na, good madam. Kailon diha. Bisa nakapilo ka kapangit sa gihapon ka, madugtak ka diha sa kulungan, diha ra ka di kumuloy nimo. Madama! Magkausan ang magandang kalaingan mo madamay na! Bahala ka diha! Ito pahilang nila ko diha! Magkausan na lagi ko na! Asa na ito si Tata Idoy? Asa si Tata Idoy? Asa na ba itong bayuta to eh? Binisan to na, gamituno na kaya akong kaguran ba? Kura na yung bayuta manghulam ba, hindi ka mo uli. Bahalag tayo una kong kagura, basta iuli lang po. Tatay Doy! Asan mo yung bayuta ni uy? Madam! Gawas niya Tatay Doy! Kuyawan ni mo no? Ikaw pa'y mangharap kaguran, ikaw pa'y di ko'y mauli. Mo ni Ron, ang tagiyan ni makuha sa laing pamalay. Nakita tagiyaan ni, dapat sa tuway hatod. Dalor pa kayo ka din binignit biya. Mga bakal binignit pero grabe po yaw-yaw. Tatay Doy! Tatay Doy! Tatay Doy! Manoktok ka rin nga pati bang banhaan. Guwas niya Tatay Doy! Uli akong kaguran! Binisan to na ugma! Ano ba sa mong banhaan diha dong? Isa day ka? Ako ang amo ni Tatay Doy! Usa may isa lang ni Tatay Doy sa imuha di ay? Usa rin si Tatay Doy yung siya di? Meron ng balay? Yawi ha? Ingo siya iha din ng balay. Siya di amo. Kaguran katabang. Ako anin balay? Katabang rin ako na siya. Ano ba tiba mo banhaan diha? Katabang na din sa Tatay Doy diri ah? Uya pa sa bayot day no? Nangulam na sa kaguran sa kuha ba mag-iuli. Uga bisik birisan to na. Mauna kay magpahiram-hiram ka. Kainan ako ni bayot nga dili maghiram-hiram daghan ko kwarta po. Apoy pag umupalit og kaguran. Day no? Hilas kayo mo? Iuli ako kaguran madam, kung gusto magamit ko kaguran, magkagod ko niya kadlawon. Dong, wadyo ko kabalo asa ni pangbutang ang kaguran dong. Karon at tuon ako ng bayutan na. Gutuman na, uy. Mukhaw na lang kong apple. Ikaw na ba ni sa unggoy? Hoy, Tatay Doy! Naay nagsilipang ito si mga dito, atubanga to! Yaw, to sakit! Ang kaguran daw nga imong gihiram! Gawas sa diha! Atubanga tong tama na ito sa imo ha! Gawas dire! Atubanga to, nasakit ang tao sa imo nangita! Pagdali diha! Ay, tayo madam, kay kung iPhone nang bilin. Ako yawas, ako katabang, oy, iPhone man, ako Android lang! Ako yaw, lahi lang din ka masakawatan ba? Pangitan ni mga saba man. Gawas sa diha! Kadugan pa din ni Tatay Doy. Isa ka oras ang ko na pinaabot. Tatay Doy! Uy! Kinsa man eh? Nagsige man ang pangita o kaguran? Mayo kaya pakitang iro. Asa mo kaguran? Gabok man tayo mong kaguran. Bay, baka no? Di ko masugot, di di uli. Kung saan ikinin mong kaguran, mahalon na ina, gold din na mong kaguran. Dito gold, pero gitaya lang to. Gabok man good to. Murang nalaan, apil lang ko ito glapay gahapon, ganitra kang anong ulit tagbasura din eh. Iyaw, pwede niyo madam no? Ay nalak, ay malaka, kaya nakapangawat pa niya akong katabang. Bayaran lang ako na, pila man to yung kaguran. Lipaya, oy. Mara, ipalit ang kaguran, oh. Ay, kung yaw-yaw-yawi diri sa akong panimalay. Huwag man, madam. Kasi baliyan ni madam. Huna-huna, adalag na, ikaw na pagkambyaan na.
Salamat, madam. Pagita sing iro oy. Naong kay pagporta. Kwarta pangit. Deo sa buli pa din para matanggal ang hanggan. Matanggal mo mo. Diba? Diba na gula uwi. Halagapahan na ba ani nila? Namuti naman tanawa nga bagay tatay doy puti na kaayo. Mura ako na lang pabilin nga pangit ani ba duulon daw na ako bikon sa nilang gagamit bi. Huy, day! Isip po ninyo na yung ipanggamit. Yun sa yung ipanggamit. Gwapa na lagi kayo mo ay hamis na kayo mo naong. Ay, ikaw na Mari. Hala, haggard na ka Mari ay. Grabe po mo. Uy, waman mo nagsabak kung saan yung ipanggamit. Na, gusto ka ba kabalo Mari? Mo sa mo sekreto Mari. Unsa na? Na, daara Mari o pa di kabulaga sa imong bana Mari. Dabi ka tanaw na ko, bi? Basao. Nawa. Vilas Secret Gluta Soup. Na, Hala. gamitan Wadyo ko kabaluan ba? Lain na po ninyo kamukha mo may nagpagwapa. Muna. Kabalo mo, nakahura-hura na akong maghikog ba? Kay pertinag yung na akong mauta. Na, ayo ba Mari, kaya dapat pag-asa Mari. Sa sabon ni Mari, dapat pag-asa Mari. Muna mo sa mo gamitan na dyan Mari. Ay na paglalangan. Ako may istorya sa mga gamitan na ang Vela Secret Soap. Hala, sige, mag-order ko. Asa man po na ma-order? Ik lang ang yellow basket. Yes. Muna ay naman pagdugay guys. Agtik na. Pwede mo biyaan sa mga uyab. Muna ikaw madam. Go na. Adara Mari o. Vilas. May nalaki na ba? Gayak pa mong naong ni mo nga haggard. Damang kayo na. Lagi, uy, na problema na dyan ko ani ba? Yes. Muna ka mo pag-order na mo guys. Para ibabiyaan sa mga bana diha ah. Kinababay na. Nasa Eurobasket ha. O sige, bye-bye. Order dahin ko karon.